Non inimposumos aliquid adversus veritatem sed pro veritate. Wa kitay mahimo aron sa pagpakigbatok sa kamatuoran, kundili aron sa pagdapig sa kamatuoran. Straight to the point. Luzon, Visayas ug Mindanao, Pilipinas, og sa katawhan kutob sa mabot sa tong Sibya sa tibuok kalibutan via internet. Mayong buntag ug kumusta live gikan sa Queen City of the South, Cebu City, Philippines. Welcome nining atong tulumanon ug inyong tulumanot. Straight to the point. Kinilagay po niyo boss ang lagad sa kahanginan kasama ang Rufil Fernandez Banyo. Maoy pa rin makikuban kaninyo nining laing adlaw sa atong pagpakigbisog. Adlaw karon mga kaigalaan nga Huwebes o pizza size na. Nining buwan karon mahigala sa Agosto tuig 2026. Straight to the point. Sa gihapon hatagantag pagtagad ang mga issues nga may labot ang lungsod. Nagbagang mga expose, naguna mga reports. Dinhi lamang gihapon mga higala sa atong paguban-uban nining atong tulumanon ug inyong tulumanot. Straight to the point. Naguna sa atong isgutanan karong adlaw mga higala diri sa Sugbo karon mga kagalaan sa probinsya Sugbo mga sukitig paminaw. Special non-working holiday karon sa tibuok lalawigan sa Sugbo. Apil na ini ang mga highly urbanized cities, tibuok yun, lalawigan Sugbo, nga Y klase, Y trabaho, gumikan sa special non-working holiday. Sa tupag katong manarbaho karon doon na sila premium nga makuha. Gumikan ining special non-working holiday mga kagalaan. Straight to the point. Subay ni sa pagsaulog sa ika-457 na nga founding anniversary sa lalawigan sa Sugbo. Straight to the point. Wanang kagahapong adlaw atol mga higala sa niining maong kasaulugan ato na hinabi si Piso health consultant sa Kapitolyo mga higala nga si Dr. Nikki Catalan, ang anak ni Governor Pam Baricuatro nga nibisita diri sa atong Sibianan mahigala alang sa mga activities no sa lalawigan sa Subo. Kumusta ang mga kalihukan karong adlaw man gyud no, pero ang celebration na ni usa ka semana inday Maris naman ang dunay tabo sa Kapitolyo bata karong adlaw maugyod mga higala ang anibersaryo o founding anniversary, so dunay mga kalihukan, dunay santos nga misa ug dunay mga programs nga ipahigayon sab diri sa atong Cebu Provincial Capital. Straight to the point. Sa gihapon mga kaigalan nartas tundugan mga issues karon tagantag pagtagad mga issues nga may labot ng lungsod, nagbagang mga expose, nagunang mga reports. Dinhi lamang gihapon mga higala sa atong pagmanuban karon ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Naguna sa atong mga iskutanan mga kaigalaan. Unang adlaw sa pagpatuman sa Uplan Bantal Discipline Zone kagahapon diha sa may Banilad Talamban area na niani kini og daghang reklamo og kasagmuyo gikan sa mga magmotorsiklo subay sa daghan usab nga mga nadakpan nga nakalapas sa bag-ong mga lagda sa maong area. Straight to the point. Aghay na bagulbol mga sukitig paminaw taga-tanig pagtagad rumutaga unsa may kalaki sa atong Cebu City Transportation Office ani kay diri man to announce man to sila diri mga kigalaan kinini ang nadto milabayng Martes unya implementation naman sa pagka Miyerkules o baka to malanganin tong ilang announcement and Maris may siguro og bugbog gyud nga announcement no unya una pa i-implement but sige lang tingali do na po'y mga himuon nga mga adjustments sab ang atong Cebu City Transportation Office labot ani kasi ako nang giingon kining ilang mga plano kining maong gihimo nila mga kaigalaan kanang ilain ang mga motorcycles mga higala dunay motorcycle lane para nakuuyon ko ana nindot na nga idea para mga higala nga dili madisgrasya ang mga nagmotor o niya dili maipon sa mga four wheels kay malkansi migud sila mga higalang masabdan okay na, pero ang akong concern magud gamay kay kalsada sa Banilad, labihan ka narrow mga higala, labihan ka niwang ang kalsada mo nang unsaon pag-implementar. So, morning nahitabo mga sukitig paminaw. So, malagmit doon na siguro yung mga experimental usa nga pamaagi or unsay mga adjustments nga himuon sa Cebu City Transportation Office labot sa baani mga higala. Straight to the point. Samtang sa laing bahin magnitude nga 6.4 nga linog mitay-og sa Balot Island sa Sarangani kagahapong adlaw. Straight to the Ang point. Fivolks unang mitala og sukod sa maong linog og magnitude 7.0 apan gi-downgrade usab kini ngadto na sa 6.4. Straight to the point. Sa laing bahin bagyong Maymay gipanglantawan sa pag-asa nga mulandfall sa Ilocos Sur karong adlaw. Signal number 2 giisa sa pipila ka mga bahin sa Luzon. Straight to the point. Sa laing bahin mahigala ni ay habal-habal driver na sakmitan og balor 6.8 milyones pesos nga balor mga higala sa Shabu. Straight to the point. Kasan lagi ni mga higala na malik na sad ni.
Atol ni sa gilusad nga bypass operation sa PDEA 7. Straight to the point. Ato sa nihatagay pagtagad butaga mahigalas to pag-uban usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang sa laing bahin, tulo ka mga public school sa bukirang barangay sa syudad sa Sugbo ang nahimong latest nga target sa mga hulga karon sa online nga may resulta sa pagkabalda sa ilang mga klase. Straight to the point. Kuyaw ni mahigala di lagi ni masulbad sa mga otoridad ni malagmit mga higala mahimong giduduaan lang ta ini magduduwa nato ini kalakiharon mahimong mga high school students ra or mga elementary students hindi ganahan mo sud sa klase. Dunay exam baka mahigala, dunay quiz baka mga kaigalaan or baka tripping lang yun di mo sud sa klase, manghulga dayon mga kaigalaan pinagi sa social media. Kunya mo ingon dayon nga mamusil sa sud sa eskwelahan. Bulabog ang klase. Mo na nahitabo mahigala sa talisay, mo na nahitabo sa konsolasyon, mo ni challenge sa atong kapulisan, cybercrime unit o sa atong taga NBI mahigala, ang atong mga expert labot ani, unsaon ni nga matrace ni mga inani, ha? Kaysa ako nang giingon kung dunay hulga sa Palace of Justice, dunay hulga sa City Hall, wa pa gyud sulbad may ilag kinsa ni mga manghulga, nanam taning SIM-PAC registration law, ha? Insultong dako na nga di masulbad ang papanghulga sa Palace of Justice o sa City Hall, pero mas dakong insulto kini mga higalang pagpanghulga sa mga eskwelahan. Kay sa ilang pagsubay, labi na sa may konsolasyon, matod pa initial nga ilang nasubay, elementary na mga estudyante inday maris ang naghimu-himo. Kini na ba mga inanay, mga idara ka ng high school? High school ka ng first year high school, second year, third year na. O bisa ka ng elementary, grade 5, grade 6, sugod naman ang mga higalaga. Himog mga kinabuang ba, ha? Ako na siguro to nga dunay quiz by wa tay wa ko katuon ikaw katuon ka wa ato lang inon nga na ay wan mamusil ta sa eskwela. Bulabog ang klase wa mahigalay klase declare ang principal wa klase sos pila ka eskwelahan mga kahigalaan. Kini mga bata og ang hinungdan ani kato yung quiz mga tawaran ni sila. Ato lang yung agi katawa mga sukitig paminaw. Mo na prangka-prangka yung pagka-istorya mga kaigalaan. Hinaot unta nga ato mga otoridad ilagi ni masolve ni nga kada mga dakpan di ba ay mo patakag binuang og hulga-hulga online ha. Nay bomba dire na ay kini ni ang mamusil dire ana no way klase na hinuon ning kalakiha kay madakpan mo dalit na mong matrace ana ba makita gid unta mahigala ba og kana na ang doon tayo mga equipment nga maka apas gud ana pero kini mga scammers karon gani mga kagalan wa gid ma-upsi sa mga otoridad gani kung imong tan-awon bida mga high-tech siguro ning mga gamit ni mga scammers unya mas bright tingali ni kunto sa mga otoridad. Bisan nagpasiata mga higala nga naa gyud ang SIM-PAC ka registration law. Kuan na gyud ni di na gyud mga higala magsilbi ang mga scammers mahibaw-an na gyud. Sa mahibaw-an ni gara mahinuon ni mga scammers gani karon. Straight to the At point. ani pagtagad butaga sa atong pagbanuban usab ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the Samtang point. sa laing bahin Cebu City Mayor Nestor Archibal ni himakak sa mga taho nga nisuporta ang iyang administrasyon sa PAC Silica Project. Mao lagi na kong giingon mahigala nga sa report mangod nga daw uyon si Cebu City Mayor Nestor Archibal sa akong kabahin mga kagalaan no ato mga listeners nga naminaw nato karon ato paning i-discuss ning PAC Silica mga higala ako mong initialan sa pag-ingon nga timbang-timbangon gyud ning maayo man ning PAC Silica unta mga higala og katuyuan nindot mahigala og makatrabaho manggaling daghay maka so trabaho ani kaluhon ta sana mga kigalaan pero sa pikas kabahin unsa man mga higalay kapalit ini labi na sa natad mahigala sa atong environment. Straight to the point. At sa ni pagtagad butaga sa atong paban-uban mahigala ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the Samtang point. sa laing bahin DILG Secretary John Vic Remulian himakak sa mga taho nga nadakpa na si Senador Ronald Bato de la Rosa. Nibutyag sab kini nga katapusang nasayran ang lokasyon sa senador didto sa may Mindanao area. Straight to the point. Og samtang ang atong pagpadayon mahigala sa mga panghitabo sa impeachment trial kagahapon. Nahuman gyud mahigala ang
kini ni ang ilang witness mga higala, no, ikatulong witness, nya ari na sa ikaupat nga witness pero igo ra po nakasugod sa ikaupat nga witness. Ato ning isgutan karon nga buntaga mga sukitig paminaw sa atong pagban-uban usab ning atong tulumanon inyong tulumanon. Straight to the Akong point. gi-refer ikaupat nga witness sa Article 1, no, kay katong Article 4 nga mo ilang giuna may gila tulo naman to ka witnesses daan plus taga NBI. Andrea sa Article 4 sugod na sa ikaupat nga witness kay unang witness taga bangko, ikaduhang witness taga bangko, ikatulong witness taga kuha, ikaupat nga witness taga kuha gihapon. Aton hatagag pagtagadron mga higala sa atong paghisgot-hisgot sa labot ining mga panghitabo sa impeachment trial. Straight to the Kini point. guban pang mga iskutanan niyo mabati exclusive over DYHP RMN Cebu 612 sa dial sa inyong mga radyo sa 93.9 IFM.